Music Station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City 105.7. Oras sa Pilipinas, sa 2 minutos o manmilabayang alas 5 sa bunta. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Dayan-dayan ang sana, higmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugmo patulong sa pagsalo sa kahapon. Usa ka maayong buntag ninyong tanan, dayon gani sa inyong tulumanon. Ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Garong adlaw nga Webes, petsa 29. Oy, 29 na. Second to the last day sa buwan sa Abril 2, 2021. Oy, ases imong kagulingon ha, unsa imong napuporong buwan na. Laing achievement daw sabah sa kinabuhi, laing paningkamot no. Kanunay magidang paningkamot matag adlaw ha. Masa ka mayong buntag sa tanan natong mga suging tigpaminaw ha, sa subli atong mga kaigsunan karong nga mga mag-uuma, mga mamumo sa atong mga kaigsunan nga mga drivers, mayong buntag ganinyo. Oy, sa atong mga tinunan din ha, sa Task Force Kinabawan ha, mayong buntag ganin. Naka-Joy FM sila ba? Kadalabay na ako ha. Mayong buntag ganinyo ha. Dang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Tinig 43, dyan na Andrew Tabugok, mag-uban kita, gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Sa pagyagyag kaninyo ni mga dugang mga taho, impormasyon nga ang ninyong masayran karong adlaw. Uy, happy birthday day sa mga nag-birthday karon. Ara sa Pilipinas, alas 5:05 na sa buntag, at ang ninyong mga detalye ining atong mga headlines. Alang sa atong mga balitang international karong buntag. Oy, ang Australia ha, mugasto na usab ako no, og abot sa $580 million alang sa military upgrade. Unsa ka nga nasod ang gipangandaman ining Australia ha, kay mo naog na pud sila ga dugang budget alang sa militar. Samtang anti-COVID pill, kining gihini mo kuno kuni sa Pfizer, isa lang na sa clinical trial dito sa USA. Samtang atang iusap ninyo ang duga nga mga taho alang sa atong mga balitang nasyonal karong buntaga. Defense Department ni Alma Cuno sa nanahimong pamahayag sa China batok sa Pilipinas. Samtang lima ka universidad sa Pilipinas sa gihatagan og abot sa 12 million peso nga grant sa gikan sa USAID. Samtang magka-COVID kuno nga mamumuo o kining trabahante ha, aduna nay compensation sigon sa DOLE. Tatangin ninyo mga detalye ay labi na sa atong mga kaigsunang mga mamumuo kalambigit ni ana. Samtang sa atong balitang probinsyal, duha angol sa pinakabagong ambush dito sa Cotabato City. Samtang illegally cut lag sa na sikpaw dito sa Lanao del Sur. Samtang dugang sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga dito sa South Cotabato ha, abot sa usagatos ka mga pobre o mga informal settlers nga atong mga kaigsunan dito dapitan nakadawat o pabalay. Samtang mga armas o mga bomba na recover karon dito sa probinsya sa Maguindanao. Samtang dugang sa atong mga tahong probinsyal karong buntaga, at ang iusap ninyo ang detalye ining atong mga taho ha, abot sa 1.7 o kining 1,700 katawo ang nasikpaw kuno dito sa Davao City alang sa
violation sa minimum health protocol. At nainin yung mga detalye ining atong mga tao. Samtang sa atong balitang lokal karong buntaga. Oy, usa ka pagbusikan ko no ang ni Lanog dito sa may area sa Carmen North sa Cotabato. Posible ko no ang police station na nahimong target nini. Nanin yung detalye ni anak, kalambigitan ni anang maong insidente. Samtang politika ko no ang nakita nga hinungdan sa pagpauan o gabala sa panimay sa usa ka official dito sa Antibas North. Kaya ba ito? Inoon no, kayo kuana o piyesta pa, bispiras sa mga drop. Kasunod tuig, 2022 na. Samtang dito sa basa area sa Matalam, gatosan ka mga residente ang ni binipisyo kagahapong adlaw sa Community Pantry Program sa Cotelco. Samtang usa ka panimalay gilamoy sa sunog dito sa munisipyo Smlang. At anin yung mga detalye ining ato mga tao unya sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos ganaan po sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa pagkining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native hog free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 11 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa atong mga detalye sa atong mga tahong international karong buntag. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Unang tudling sa atong balita karong buntag. Milapas na sa kapin na 200,000 ang mga namatay tungod sa deadly virus ng COVID-19 na dito sa nasod India. Taliwala pa sa pag-collapse usaba sa ilang healthcare system. Kinihuman nga gikalugwa sa ilang health ministry nga aduna na ay pinakabago nga single day record nga abot sa 3,293 nga COVID-19 deaths sa milabay nga 24 oras. Sa karon aduna na ay total fatalities ang India nga nisangko na sa 201,187. Ang India ang giingong world's second most populous country nga niabot sa 1.4 billion katawo.
pinakabagong global record sa bang napatig sa India nga nisangkon sa 362,757 ang pinakabag-o na usab nga natapdan sa balatian sa COVID-19. Tungod nini nisangkon na sa 17.9 million ang kinatibukang ihap sa nadakbuyan o natapdan sa coronavirus disease sa didtong dapita. Niadto nga milabay nga Lunes. Mao'y pinakamataas nga record nga napatig sa India. Diin na naabot sa 350,000 ang natapdan sa naasoy nga balatian. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bahin miabot na dito sa India ang life-saving equipment gikan sa United Kingdom isip patubag sa pagpangayo ninig tabang sa ubang mga nasod. Subay sa taho gikan na sa UK, miabot na sa India ang anaa sa 495 ka mga oxygen concentrators, 120 ka non-invasive ventilators og 20 ka manual ventilators nga gikarga sa mga eroplano. Sigon sa mga opisyal, kini human nga nanawagan og tabang ang Prime Minister sa India sa lain naing mga nasod sa tibuok kalibutan nga padalhan sila hinabang. Tungod sa padayong pagsutoy sa COVID-19 ug nagkadaghan na usab ang nabugtuan sa kinabuhi. Subay usab sa impormasyon na nakiga istorya usab ang mga doktor ngadto sa mga miyembro sa British Association of Physicians of Indian Origin alang sa pagmugna. Sa kabin kun kulang 6,000 ka mga miyembro nga gilaumang mutabang sa pagtakboy sa COVID-19 dito nga dapita sa India. Ang nasampit nga hinabang o sa kalakang kuno sa United Kingdom nga at least matagag solusyon ang nagbuyod karon nga suliran dito sa nasud India. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa 14 minutos na human milabay nga alas 5 sa buntag samtang dugang tudling sa atong balitang international karong buntaga. Dito gyapon sa nasod India ha gi-mando na karon sa Delhi High Court ang imbestigahan ang gakahitabo karon nga pinalitay o kining pagpamaliga o kining mga oxygen cylinders ingon man mga tambal sa COVID-19 na dito sa black market. Sigon sa mismo nga Indian Solicitor General nga si Tushar Mehta nga nagamando na ang Delhi government nga i-take over ang planta sa mga oxygen refiller tungod sa dili pag-supply og oxygen nganha sa mga ospital o ginabaligya matod pa gini nganha na sa black market. Matod kang Kumar o matod sa nasambit nga opisyal, duda mga otoridad nga adunay gakahitabong illegal nga transaksyon o binaligyaay sa oxygen dito sa India. Samtang sa karon muligid na ang gitagdang investigasyon sa nasampit nga sitwasyon na dito sa India o dako ang panganti usab sa Delhi government nga ilagayod nga silutan ang mga taong nagpaluyo sa nasampit nga illegal nga mga binuhatan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing nga bahin og dugang sa atong mga taho karong buntaga nagmugna karon og tensyon ang pagpalugwa karon og warning shot sa usa ka barkong panggubat sa Amerika nga nasa usa ka Iran na paramilitary revolutionary guard didtong dapita sa Persian Gulf. Kini ang gikumpirma sa US Navy human nga medikit ang barko sa Iran sa usa ka USS Fireboat. Matod sa commander nining si Rebecca Rebarek, spokesperson usab sa Middle East Base PIF Fleet. Napugo sila nga pagpalugwa og warning shots o kining multiple warning shots sa gikan sa ilang barko. Tungod nga niabot na sa halos sa 62 meters ang gintang niini sa usa ka barko gikan Iran. Gawa sa warning shots nagpalugwa usab sila og gitawag nga radio o bridge to bridge radio. Aron sa bang ipanawagan ang sambit nga barko nga mulayo gikan na sa ilang gika himutangan. Sa wahi ni Lugway usab o ganipadagan na papalayo ang barko sa Iran o gilauman sa mga katag-asa na sa militar dito sa US.
nga dili makahataga sa bag-ong tensyon kung kagubot ang nahitabo nga insidente. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas ang aduna sa inyong orasan, alas 5.17 na sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang sa atong mga taho karong buntaga, mugasto matod ba ang Australia sa abot sa $580 million alang sa ilang military upgrades? Kiniangika na yon ni Prime Minister Scott Morrison. O galakip sa ilang mga angay kuno nga i-upgrade mao ang upat ka northern na military bases para mapalawig kuno ang war games uban ang US. Ang nasampit nga anunsyo giya lugwa sa taas nga opisyal sa Australia human ang ilang nga bingkil sa nasod China. Dugang panini nga gikinahanglan nilang pakusgong ang ilang military assets dito sa Northern Territory para usab nga dayong makaresponde kuno sa bisan unsang tensyon nga matigayon kung mahitabo dito sa Asia Pacific region. Ora sa Pilipinas, alas 5.18 na sa buntag. Kadto ang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga, samtang atong hulaton karon ang signal gikan sa atong kauban, gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Aron atong sayron ang presyo sa mga palaliton unsa kay iyang gibisita karong mga takna ang mga tindahan, ha, aron masayod kita sa mga presyo sa atong angay paliton na karong buntag. Labi na kadto mga nanag-iya karon og kining mga karinderya, ha, mga restaurants. Alas 5.18 na sa linya ang atong kauban si Tinig Siete Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong siron ang presyo sa gulay dinhi sa Kinabawan City Public Market sa stall ni Auntie Bebeng. Ang patatas nasa 70 pesos ang kilo, ang kintaki nasa 60 pesos ang kilo, ang pipino nasa 40 pesos ang kilo, ang radish nasa 60 pesos ang kilo, ang petchay nasa 60 pesos ang kilo, ang carrots nasa 60 pesos ang kilo, ang sitaw na nasa 50 pesos ang kilo, ang okra nasa 60 pesos ang kilo, ang talong mao gihapon nasa 70 pesos ang kilo, ang kalabasa na gihapon sa 20 pesos ang kilo na itag jeez ang slice, ang repolyo nasa 60 pesos ang kilo, maupod ang Chinese petchay nasa 60 pesos ang kilo, ugang ang palaya nasa 60 pesos ang kilo, ang dahon sili na itag 10 ang bugkos, ang kamuti tops na gihapon sa 10 pesos ang bugkos, ang kangkong na sa 10 pesos ang bugkos, ang alugbati na sa 10 pesos ang bugkos, ang saluyot na gihapon sa 10 pesos ang bugkos, ang sari na sa 10 pesos ang putos, ang tawgi na sa 100 pesos ang kilo, ang sayote na sa 2.15, ang bisol na sa 40 pesos ang kilo, ang munggo na sa 10 ang putos o nasa 100 pesos ang kilo, ang takway nasa 10 pesos ang balot o ang puso sa saging nasa 20 pesos ang isa. Mao kada ang presyo sa pipila ka mga gulay dinhi sa Kinabawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig Siete, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.20. Daghang salamat gaubang Grace Labagnao Castellano gikan sa Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Oras sa Pilipinas, alas 5.20 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Ako si Siti Mariam Gapos, taga-West Patadon. Kunya ang akong problema sa akong tanom na batong, abono o pang-ipre. Unsay pwede na akong gamiton ani sa akong tanom na batong. May mga tiyangaw. Kanalang salamat. Katulad din ng sa palay, gagamitin din natin po ay trichogramma din. Ganun na din. Pwede, may trichogramma kasi tayo para sa vegetable, may trichogramma din tayo para sa rice. At saka yung sa tiyangaw naman, siguro hindi tiyangaw yung nandoon sa vegetable. Kasi ang tiyangaw lang is para lang sa rice. Meron tayong ginabigay na metarisium na gina-spray natin sa palay, organic din yun. Hindi maka-apekto sa health sa consumer. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmar Espeo, ang City Agriculturist ng Kinabawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, 21 minuto suman milabay, alas 5 sa buntag.
May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:24 na sa buntag. Alang sa atong mga balitang nasyonal garong buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong balitang nasudnon. Gipalawag pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagbatuman sa Modified Enhanced Community Quarantine sa Tibuok Metro Manila. Lagim na nini ang Bulacan, Cavite, Laguna o Rizal nga sakop sa NCR Plus. Sa iyang public address sa kagabi, giganayon sa Presidente nga epektibo ang MECQ sa NCR Plus sa hangtod Mayo 14 ng tuig kasamtangan. Ipailawang musaba sa MECQ ang syudad sa Santiago dito sa probinsya sa Isabela, Quirino o Abra karong buwan sa Mayo. Samtang ania usabang pipila ka mga dapit nga ipailawang sa General Community Quarantine karong buwan sa Mayo. Di nasakop nini ang Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga o Mountain Province dito sa Cordillera. Sa Region 2, apil na nini ang Cagayan, Isabela o Nueva Vizcaya. Sa Region 4A, ang Batangas o Quezon. Sa Region 8, mao ang Tacloban. Sa Region 10, ang Iligan City. O Region 11, ang Davao City. Lagip na dito sa may bar, mao ang Lanao del Sur. Samtang itunhay-usab o mutunhay-usab ang Modified General Community Quarantine sa mga nabiling dapit sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5:25 na ang atong oras. Samtang dugang tudling sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Malabo pa, matod pa nga makabangon ang ekonomiya sa Pilipinas sa karong tuig. Kini ang gika na yon sa Asian Development Bank kung ADB. Kung asa na alamang sa 4.5% ang gika na yung pag-uswag sa ekonomiya sa nasod. Sigon sa ADB, fragile pa kung atong pagalantaon ang economic recovery karong tuig tungod sa nagtunhay nga quarantine restrictions sa lain-laing dapit sa Pilipinas. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang tudling sa atong balita karong buntag, ha? Mahataga na sa compensation o kining pasahod ang mga mamumo nga mapektuhan ang trabaho tungod sa sakit nga COVID-19. Matod kang Labor Secretary Silvestre Bello III, matawag compensable ang naasoy nga balatian. O katumbas sa matod bagini sa usa ka sahuran, ilawom sa Employees Compensation Commission. Subay sa ECC Board Resolution Number 21-04-14, mahatagan sa 30,000 pesos nga hinabang ang mamumuo o kining empleyado nga nakabaton sa COVID-19 sa panahon sa iyang pagpanarbaho.
Gikinahanglan lamang nga suportado sa RT-PCR test ang isumiter nga dokumento. Dunga na mga detalye kung paunsa kini natapdan sa naasong baladian. Ipaniguro sa ni Belyo nga adunay igong pondo ang ECC. Aron usab nga mahatag og hinabang ang mga mamumo nga naapektuhan sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin sa ato nga mga taho karong buntaga abot sa 12 million o $244,000 ang gihatag sa US Agency for International Development kun USAID alang sa lima ka mga unibersidad sa Pilipinas nga igahin kuno sa research and innovation na karong pandemic sa ginapatigayon nga widening applications of research within the pandemic kun warp grant virtual launch dungan ang selebrasyon sa ika-75 nga anibersaryo sa US-Philippine diplomatic relations. Lagip sa mga universidad nga nakadawat sa WARP grant mao ang University of San Carlos sa Visayas Region. Usa ka grupo gikan sa Don Mariano Marcos sa Memorial State University nga pagatunan ng properties of high value extract gikan sa ube o mais aron gamiton na isip ready to eat food nga maoy pang hulip kuno sa food coloring. Dungan na sa nini ang University of the Philippines sa Visayas, sa Mindanao State University sa Iligan. Oga usaka team gikan sa Mariano Marcos State University alang usaba sa pag-expand sa village scale ethanol production dito sa Ilocos region para usab ma-sustain kuno ang supply sa gikinahanglang disinfectant sa panahon nga mupagan ang public health emergency. Dagong tabang matud pa ang WARP aron usab nga mapauswag pa ang teknolohiya kaalam nganha sa mga Filipino lakip na partikular sa nasampit nga mga universidad. Isip usab tubag sa gisagubang karon nga COVID-19 crisis. Alas 5:29 ang atong oras. Samtang ulahing tudling sa atong balita karong buntaga alang sa atong balitang nasyonal. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Nibuelta karon ang Department of National Defense kon DND nga nasa nanimong pamahayag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin nga angay kuno nga ihunong sa Pilipinas ang matud pa mga lakang nga mas nakapahatag atensyon dinha sa West Philippine Sea. Sa usa ka pamahayag gikan nayon sa DND nga walay katungod ang China para diktahan ang Pilipinas kung unsa ang angang himuon nini tungod nga anaa kini sa kaugalingong teritoryo o sulod sa atong exclusive economic zone sa nasod Pilipinas. Masog ang defense spokesperson Arsenio Andulong naghatag na sa pamahayag ang International Arbitral Court kung asa ibasura sa nasampit nga ahensya ang 9-line claim sa China dito sa kadagatan sa West Philippine Sea. Inungdan na nga tataw matod pa nga adunay igong katungod ang Pilipinas alang sa iyang soberanyang ipatuman didtong dapita. Nagugat ang nanahimong pamahayag sa China human nga gipakusgan sa Pilipinas ang puwersa nini dito sa EEZ tungod sa sublin usab nga pagdaghan sa mga barko dito nga dapita gikan sa China. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:30 na sa buntag. Balik kita sa atong pagbalik mga balitang probinsyal human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig pang kalusugan. Tinig ng bayan. Ang kulane o lymph nodes sa liog o sa kanormal nga parte sa atong lawas, apan kung ato kining mahikapan, labi na sa mga bata, mo aksyon gyud ta og kabalaka. Sa tinuod, walay angayan nga kabalakan tungod kay reaction kini sa atong immune system sa ato ang panglawas nga sukla niya ang mga bakterya nga mo hapak. Kitang tanan, dunay daghan ni ini. Mugawas kini kung makasinati kita og impeksyon sa binisaya, ang tawag ni ini lusay. Apan kung daghan mo kalat na sa laing parte sa lawas, mas maayo nga magpahiling nato sa doktor kay himuon ang pag-examine ni ini. Timan i mga higala nga bag-o magpa-examine, obserbahi usa ang pasyente kung duna bay ubo, sipon, pasumpong-sumpong nga hilanat og walay gana nga mukaon kay normal ka na nga mugawas ang lusay. Ang paghaplas sa yakil element oil
para diha sa lusay o ubang parte sa lawas makatabang aron wag tangon kini. Ang mga birtod sa yaki liniment oil nga gikan sa mga epektibong mga herbal plants maoy tested na nga makatabang sa dunay balatian. Ang yaki liniment oil mamahimo kini gamiton sa mga bata og mga hamtong tungod dili tanto ang kahalang niini og mulami ang pamati kung makahaplas ka sa yaki liniment oil. Mao kini ang rason mga higala ngano nga ginaimbita namo kamo perme nga sulayan ang mga produkto sa yaki. Ang yaki liniment oil aron mawagtang ang imong mga ginahambin nga mga balatian. Kung duna kamo ipakunta ng mga kababayan o ikasulti bakaha bahin sa ato ang mga produkto palihog, i-text lang ang 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Arong paspas ang patako, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Sa 105.7 Joy FM Oras sa Pilipinas, alas 5.34 na Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga ha? Sa atong mga tahong probinsyal karong buntaga Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan. Unang tudling sa atong mga tahong probinsyal, atong sayron karon ang pinakaulahing katagkarag mga panghitabo gikan sa Davao Oriental area. Atong duwato ng signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Ana sa linya ang atong kauban, si Tinig 12 Jeline Seban. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa Andrew Giklaro, o kipanghimakak sa personahe sa Mati City Davao Oriental Police Office Operations Monitoring Center, na walang na-report sa ilang buhatan na panghitabong tulis o pagpatay sa mga sa may barangay batas sa maong syudad. Ang maong impormasyon, gikan sa Facebook post na nakahatag o kabalaka sa tanan tungod kay ang maong lugar o sa kapampublikong lugar na kanunay ginaagian sa mga residente. Tumalap pa sa FB post at dunay mga taong nagpakaroon inyong patay o nagbuyod sa tunga sa dalan tunga sa kagabiyon o matod pa ng mga tulisan o doon na kini mga kauban na natago sa kakahuyan Doon ay sabkunog ipatay ang mga maungkirisan na usa ka inosenteng biyahero na igo lamang kunong mutabang. Sa pagigalayon sa kapulisan sa mga residente sa maong lugar, nakailan nga wala gayod kuno susamang insidente na nahitabo sa maong lugar. Musta giawag sa otoridad ang publiko nga dili magpataka o post o share sa mga butang nga dili beripikado o dili tinuod. Hilabi na kung makahatod o kadaot o kahadlok sa mga tao o sa imahe sa usa ka lugar. Pahinomdom sa Mati Police na kanunay mag-igmat kung gudmatod pa ang mga kriminal na gahulat lamang og oportunidad aron makabiktima sa mga inosenteng katawan o sa kinahanglan gayod magbantay sa tanang panahon. Sa pikas bahin o sa kalanslide ay nahitabo sa kilometer 69 National Highway Tuburan Mawag Davao de Oro alas 2 sa kadlawang gagabong adlaw kung asa na kong parte sa yuta ang midahili o mitabon sa tungangaling sa maong highway.
Naligimanduan sa mayor sa munisipyo sa Mawag, Roberto Gonzaga III, ang mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office na magpahigayon o clearing operation o pagmando sa trapiko aron malikay sa mga diskasya ang mga motorista. Hinoon, walay natala ng tunay sa kinanya na tabunan inyuman casualty sa maong landslide. Sa Pikasbahin o sa Katenwell Track, ang ibang sa Center Island, sa Kilometer 75 National Highway, Poblasyon Mawab de Oro gihapon, alas 12:30 sa auto kagahapon. Subal sa impormasyon, ikan sa MDRM o Mawab, nagwad and mapid pa o kontrol ang driver sa truck, hinindan ng ibang kini sa Center Island. Nasairan, may dunay karga ng mga abaka, ang maong truck, nagkikan o maragusan. Sa maong panghitabo, adunay samdan ng mga pasahero, gikan sa single ng motor na nagabiyahe sa pickup na lane, tungod na igukinin sa mga debris o siminto, gikan sa Center Island. Layong gidala sa MDRM o Mawab, sa Doctors Community Hospital, ang mga pasahero. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig Jose, Jolene Siban, magandang umaga. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Jeline Seban, gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa itong balitang probinsyal karong buntaga, angol ang duha katawo sa nahitabong pagpamanhig dito sa National Highway sa Cotabato City. Bisan pa man nga adunay daghang commuters ug mga motorista didtong dapitah, matod kang Colonel Romel Javier, ang City Police Director sa Cotabato City. Ang mga biktima na ilang si Anas Naga, 38 anyos, ug Amir Jocolano, 36 anyos, nga sakay sa usa ka van paingon unta sa barangay Tamuntaka 3 dihang giambush sa wa mailhing mga gunman. Sa karon anana nagpaalin sa Cotabato Regional and Medical Center ang nasampit nga mga biktima. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin na dito sa probinsya Maguindanao. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Patay on the spot ang duha ka mga sibilyan human maipit sa engkwentro sa militar o bangsa mo Islamic Freedom Fighters dito sa probinsya sa Maguindanao, na ilang mga biktima nga sila Lagabay Indo o Kagi Baria Inya. Mga residente sa barangay Dapiawan na Dato Saudi Ampatuan na Maguindanao. Matod sa mga relatives na nasambit ng mga biktima, nagka-enkwentro ang militar o BIFF o gipalupdan gini o mortar projectile, hinungdan nga napagan ang nasambit ng mga biktima. Awag sa mga residente nga na sa Maguindanao government nga gikinahang lang isusihon una bago magpalupad o matod pa mortar o gipatigayon ang usa ka operasyon sa ilang dapit. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang dito gihapon sa may area sa Cotabato City. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ang olusab ang upat katao sa pagpamusil sa mga armadong kalalakinan dito sa Cotabato City. Unang gibanhigan sila James Pangilan o Binary Pangilan na pulo sakay sa payong-payong nga motorsiklo. Swerte nga wa mapagan sa bala ang mga minor de edad nga sakay usab sa nasampit nga motor. Samtang nag-imbisiga ang mga pulis, nahitabo usab ang pagpamanhig na usab sa usa ka pamilya dito sa Tamuntaka 3. Diin ang mga biktima ang karon anaana sa Baya Tambalan. Gipakusgan pa karon sa kapulisan dito sa Cotabato City ang siguridad ug ingon man pagukod nganha sa mga armadong individual didtong dapita. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin ha, dito gyapon sa Maguindanao, tulo ka drug pushers ang nasikop sa mga otoridad na ilan ang mga sospek nga sila Kandawa Tugaya Mamalakat, 41 anyos, Rahim Baluno Abu Sama, 27 anyos, Oga Mujahid Baluno Abu Sama, 20 anyos, pulos mga residente sa Lyong, Datupiang, Maguindanao. Sigon sa Philippine Drug Enforcement Agency, Bangsamoro Autonomous Region, Regional Director Juvenile Azurin, na nga nagpatigayon sila sa bypass operation sa Barangay Buayan, Datupiang, Maguindanao. Katambayayong ang mga tinunan sa RMFB 14 og 34 sa IB. Nang dihang natunol na sa maong suspect ang mga kargamento, nakuha gikan na sa posisyon sa suspect ang napulo ka mga heat-sealed transparent sachet, unod ang gituhuang shabu
o nagtimbang kini o abot sa 500 gramos nga nagkantidad o abot sa 3.4 million pesos na bypass money o duha ka mga pitaka o ingon man mga cellphones sa diin na anaadido ang mga contacts sa nasabit ng mga suspect. Gikan na yun, maganda na wa Pedeya Barmhead Antonia Nave nga pipinakabuwan usab nilang gihapan ang sambit nga suspect bago kini karon nahagbong sa ilang mga kamot. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:42 na Philippine Standard Time, samtang sa ulahing tudling sa atong balita karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dito nga dapita sa uluhang bahin sa Mindanao, 24 ka mga former kombatan sa Communist New People's Army kon NPA ang misumiter sa ilang kaugalingon ngadto sa 26 Infantry Battalion ang nakadawat og financial nga hinabang gikan sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict kon PTFLCAC dito sa Agusan del Sur. Sa gipulagwang pamahayag sa 26th Infantry Battalion, gihatag ang nasampit nga kasya assistance dito sa Prosperidad o munisipyo sa Prosperidad kagahapon nga adlaw pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office sa Agusan del Sur ang matag former rebels nakadawat og abot sa 10,000 pesos. Lain pa kuno nini ang madawat nga livelihood assistance sa mga nasampit sa oras nga matapos na ang ilang training og ingon man mga pagtuon aron sa mga mapangandaman ilang mapangandaman ang laing lakang og direksyon sa ilang kinabuhi. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:43 sa karon natong sayro ng mga panghitabo usab gikan sa may P. Palma area. Ana-ana ang atong maabtikong kauban si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Pinangunahan ni Cotabato Governor Nancy Katamco ang distribusyon ng mga allowances para sa mga barangay tanods sa bayan ng Balisilan kahapon. Abot sa 363 mga bipat mula sa 20 mga barangay ang nakatanggap ng tiki 1,000 piso bilang allowances. Sa pahayag ng gobernadora, sinabi nito bagamat napakaliit ng halaga ay pagkasyay na lamang, hiling ito sa mga bipat sa pagkasyay na lamang ang kayang maibigay muna sa panahon ito ng provincial government at binigyan ito ng papuri ang mga naiambag ng mga nasabing frontliners sa pagpapanatili. Pagpapanatili ng kaayusan at katiwasayan ng mga komunidad na kanilang pinagsisilbihan noong ito si David Padron ba? Grupo o leader ng grupo ng Pinong Salangan sa sitio Maracabas, Barangay Giling sa bayan ng Alamada noong nakaraang linggo at ito nga ay nakatakda ring ililibing ngayon. Kinausap mismo ni Katam ko at mismo si Chief PMP General Gold Senes na nagbigay din ng pagkikiramay sa inyong pamilya nitong si Valles. Si Valles ay hindi
ng kanyang mga kapwa Pilipinas. At siyempre naman panunin ko at sinabi nitong sikatam ko at misyonos na hindi naging sayang ang kamatayan nitong pulis dahil siya ay na kanyang paglilingkod sa bayan. So yan ang mga eksena mamayang umaga na tutuwa natin dito sa dahil inilibing na itong si Patrolman Dallas. So mamayang umaga din ay bubuksan ng 25th Infantry Battalion at ng isang at ang Lady Eagles Club ang isang community pantry dito sa kahabaan ng National Highway sa harapan mismo ng batalyon o headquarters ng 34th Infantry Battalion dito sa Barangay Salunawan sa bayan ng Midsayap. Iyan ang mga latest muna dito sa people na area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto ng Ulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghan na kayong salamat ako bang June Villasoto gikan sa Pipalma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal atong ihatag kaninyo human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sweetheart, ready na. Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po na. Higaw po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyos. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kayo, kaon niya, dayon da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini, oh. Sa una, perting dugaya, gid ni maayo. Gauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, oh. Paro normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag yun ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sabta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:50 na sa buntag. O sa kamayong buntag day ha. Sa tanan na itong mga tigbaminaw usabang nga sa online. Pakilike day sa 105.7 ha. Joy FM din na sa itong Facebook. Oras alas 5:51 alang sa atong balitang lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Politika ang nakitang mundibo ni Antipasa Vice Mayor Cristobal Kadungon humana gisabuagan og balang iyang panimalay pasado alauna kagahapon sa Kadlawon. Kini ang gilubatang pamahayag sa opisyal tungod nga wa siya nakitang laing bugat hinungdan sa paghimo nini. Subay sa tawo sa kapulisan gipawlanan og bala ang mismong lawak sa opisyal gikan sa wa pa mailing armado nga nanukad pidpid sa pader sa ilang panimalay didto sa barangay Poblasyon Antipas. Hinon swerteng wa mapagan siya Kadungon sa maong insidente. Nakuha sa area ang anaa sa 10 ka empty shells sa .45 caliber pistol
og karon anaana sa kapulisan alang sa ballistic examination. Sigon sa opisyal, pipilakaadlaw bago ang insidente, adunay lalaking nagawasod sa ilang dapit subay sa footage siya sa CCTV nga posibleng maoy naghimo sa nasampit nga krimen. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa laing bahin, gatusan ka mga residente gikan sa munisipyo sa Matalam ang nibinipisyo sa community pantry program nga gimuntar sa Kadabato Electric Cooperative kong Kotelco sa ilang main office dito sa barangay Manubuan, Matalam, kagahapong adlaw. Matud kang Kotelco General Manager Inger Grofredo Gomez, sari-saring utanon ang ilang na-display uban ang dry goods sa prutas o poultry products gikan sa local producers. Suma kang Lilia Cañete, usa ka balo og residente sa dapit, nga dako ang iyang pagpasalamat humana maka-avail sa programa og malibre ang ilang pagkaon uban ang iyang duha ka mga apo. Kinasingkasing sab nga nagpasalamat si Rosalia Vargas humana makadaginot sa iyang inipit nga budget nga pwede nang magamit sa ubang panginahanglanon. Tungod nga janitor o minimum wage earner lamang ang iyang kapikas. Samtang gidayeg usab ni Marilyn Padyos ang gipadalang representante sa LGU Matalam ang nanahimong lakang sa Kotelco nga ligong nanahimong katambayayong usab sa LGU sa paghatag programa nganha sa mga mulupyo sa lapit. Matud kang Engineer Gomez, gilatag na sa Kotelco ang planong subli nga himuon ang aktibidad ngadto sa piling mga barangay nga labaw nanginahanglan alayon sa ilang ika-49 nga tuig anibersaryo nga ipatigayon sunod buwan. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Sa laing bahin, gilamoy sa kalayo ang usa ka panimalay sa usa ka magtutudlo dito sa barangay Baguntapay, Samlang, North Cravato, banda alas 7 kagabi. Ang maong panimalay gipanagiyahan ni Bernadette Angel nahimutang sa sentrong bahin sa barangay Baguntapay. Sa karon ginaimbestigan pa sa Bureau of Fire Protection kung unsay hinungdan o kung asa gayod nagsugod ang nasampit nga kalayo. Niadtong dapita subay sa taho, way taho ang nasampit nga panimalay dihang ni ulbo ang kalayo. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Alas 5:53 ang atong oras, samtang makusog nga pagbusikad ang mikugang dito sa may poblasyon Carmen North sa Cotabato, banda alas 7 kagabi. Kinihuman kuno nga giitsahan og grenade o kining granada ang dapit o pipila ka metros ang area gikan sa Buhatana sa Carmen Municipal Police Station. Samtang sa karon wapay gipalugwa usab nga pamahayag si Police Major Jason Bainosa kalambigit sa nasampit nga insidente samtang nagligid na usab ang ilang imbestigasyon na kalambigit sa nasampit nga insidente. Ingon man ang pagpakailap usab og pagkuha sa mga CCTV footage haduol sa dapit diin nahitabo ang maong pagpabusigad. Alas 5:54 ang atong oras. Tinig ng bayan, tinig ng bayan. Alang sa inyong mga reaksyon o mga mulong gustong ibadangat eh, nga ni sibianan sa Joy FM sa Tinig ng Bayan, isend lamang ka na sa itong numero sa 0977-1825833. Samtang dugang tudling sa itong mga balitang lokal karong buntaga, nagapadayon karon ang rehabilitation nga nausaba sa mga dapit nga napagan sa milabay nga pagbaha dito sa munisipyo sa Makilala North sa Cotabato. Giatambayayungan kini gikan sa national government pinaagi sa Department of Public Works and Highways uban ang provincial government o local government unit sa Makilala. Partikular na nga gipatigayon pag pahimutang karon mao ang mga public infrastructures nga hilabihang napagan sa milabay nga pagbaha, partikular ang dike o dike dito sa may area sa barangay Bulacanon o ingon man mga ang mga hanging bridge didtong dapita sa barangay Santa Filomena o dito sa Talon-Talunan nga naagian sa milabay nga makusog nga pagbulhog sa tubig. Samtang nagahatag na usaba sa mga hinabang ang lokal nga panggamhanan ngadto usaba sa mga naapektuhang mga residente dito nga dapita. Lagip na niini ang paghatag usab og pandugang nganha sa pagtindog sa ilang mga temporary shelter, silabi na nganha sa mga pamilyang nawad-an gayon og puloy-anan ditong dapita, partikular sa barangay Luwayo na Makilala North sa Cotabato. Samtang ning kasamtangan, ginaandam na usaba sa lokal nga kagamhanan ang permanent nga
relocation site alang sa mga pamilya nga napagan sa milabay nga pagtayog dito nga dapita. Diin sa karon ginahikay na ang tanang mga dokumento aron nga makumpleto ang land development hangtod na sa pagmuntar sa gikinahanglang mga panimay. Pinaagi sa nga katambayayong ang National Housing Authority o uban pang mga ahensya sa gobyerno nga posibleng makabubo pagdugang hinabang alang sa mga pamilyang apektado. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:56 na sa buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. At ang ininyo niya, mamahimong pagiga hinabi usab na ni kaubang Loy Rosario nga na sa hepe sa Carmen na PNP, no? Karambigit nining maong insidente kagabi di na mismo sa bisinidad sa ilang buhatan sa Carmen PNP. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:57 ang atong oras. Mami, thank you po. Thank you for what, baby? My teacher told me that I'm bright, tall, and healthy. Thank you po sa Kidiyaki Vitamins, Mami. Alam mo, baby, more than 20 ingredients ang Kidiyaki Vitamins. Kaya you see, it's good for you. Good din ito sa ibang kids, Mami. Oh yes, baby. Come on, invite them. Hi, mga kids. Kayo rin, mag-Kidiyaki Vitamins. Ako rin, Mami, mag-Kidiyaki. I like Kidiyaki. Basta Yaki! Yummy! Mapalit na sa mga butika. Ang tao matingala kung anong kalit lang magkasakit siya. Nakalimot siya nga wala lang man siya magpakabana kung unsaon pagamping ang maayong panglawas. Ayaw pagkumpiyansa. Dapat depensa. Inom og Yaki Herbal Capsule. Kumpleto og sangkap para protektahan ang atong lawas. Pagtumar og Yaki Herbal Capsule, makatulo sa usa ka adlaw mga higala. Timan-a nato, yaman ang kalusugan. Ingatan. Ang Yaki Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Oras sa Pilipinas, alas 5:58 na. Karon atong sayron na mamahimong dagan sa panahon. Gikan sa pag-asa DOST sa may awang airport. Ana sa linya ang atong kauban si Grizella Pedrico. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Maganda umaga sa lahat. Narito ang kalagayan ng panahon sa araw ng Huwebes sa loob ng 24 oras. Umiiral pa rin ngayon ang Sterlis o hangin na nagmumula sa Silangan o Dagat Pasipiko na nagdadala ng mainit o malunsangan na panahon at mga panandalian ng mga pag-ulan. At sa mga susunod na 2-3 araw, wala po tayong nakikitang LPA o magiging bagyo. Sa pagtaya naman natin dito sa lungsod ng Cotabato, South Cotabato, Kidapawan at mga Karating Bayan ito, ay makakaranas po tayo ng mainit at maliwanag sa panahon, maulap hanggang sa maulap na kalangitan, isolated thunderstorm o pagkulog at pagkidlat na may pulupulong pag-ulan, dulot po ito ng easterlies o localized thunderstorm. Ang init ng hangin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman na nagmumula sa silangan hanggang hilagang silangan. At ang mabaybayang dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 24 hanggang 35 anta sentigrado. Ang araw ay lulubog mamayang alas 5:51 ng hapon at sisikat naman po bukas ng umaga sa ganap na alas 5:30. Mula po dito sa DOST Pag-asawang Airport, ito po si Grizel Mel Pedrico. Maraming salamat at magandang araw po. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat, Grizel Pedrico, gikan sa Pag-asa DOST sa Mayawang Airport. Oy, impundo na sa is na gayod ang atong oras. Wala na kita igong oras sa atong pagpanag-uban, ha? Alang sa inyong mga mulo o reaksyon, ha? Kalambigin sa atong mga taong pag-ahisgutan gani sa Tinig ng Bayan. I-text lamang ka na sa 0977-182-5833. Musulun na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong partner si kaubang Grace kini si Tinig 43 Jan Andrew Tabgok, maguban kita subli ugmang adlawa. Dagang salamat, mayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan.